Murag special kay ron nga day da. Gikan ko hatod sa school sa akong anak niya. Hunahuna ako ba? Naa naman ko yung mga fans. Sana all. Bag-o ra ta nag-start bayaning vlog pero ana day ko yung mga fans guys. So karon nasa sila sa balay. Gusto na ko, excited kay ko mo reveal sa akong mga fans, di ba? Ako ipakita ninyo. O in fact gusto na ko nga mas gawas nga ma-meet niya, mahinabi po ng pipila nila ba. So naa sila gamay, nagkatapok-tapok ni sila karon. Gusto na ko ma-meet jud ninyo. So karon padung pa ko ulis balay, excited kay ko nga maabot. Alright, so medyo duol-duol na mi. Ikabot mo sa balay, ma-update lang ha. Amo na sang i-post ang video kay. Medyo mag-prepare sa ta kay mauwa ba ta sa itong mga fans pa kung dili kay ta preparado ka. So ma-update lang ha. Okay, so abot ta sa balay and then by the way, ako i-build up lang ta mo ha. Kani siya nga mga fans na mo is dugay nagikini sila nag-support di ay. Dugay na kani siya dako kay tabang sa mua. So mo nang medyo kayo kung ganyan special kay ni sila namo karong adlaw kay na sila gyud nagkatapok-tapok pero wala sila diri sa sala karon guys, nasa sila sa room, inana sila ka special. So karon kuyugi ko ninyo ato sila sakon dito, ato silang hinabion. Pero magamping ta kay ang akong asawa nasa pikas room nagpahuway sa kay ikapoy. So magsilos na banig na yung mga kuwan. So ato kuyugi ko ninyo ha yung saka sa taas. So prepare sa tagamay kay okay, nice. Sige, saka ta. Kuyugi ko ninyo sa taas. So nata sa room. Ito silang i-surprise. Sige, open na to ha. 1, 2, 3, go. Hi fans! Salamat kayo pag-ariya sa Malaya. Thank you juga kayo ninyo. Salamat guys sa inyong support. Oh, happy kayo ko nga dugay na kayo mo nagtabang na budes balay. Nakahatag og video hayahay pagpuyo, hangin kayo, panahon sa summer, naagi mo, suporta kayo mo, thank you kayo. Salamat kayo. Ako mga fans, ng taon, salamat. Thank you kayo. So, I hope nga padayon na yung support na ko. Hantod sa hangtod. Kay ayaw mo pag binuang niya guba-guba kay wala ba mo warranty tanan. Wala mo warranty, okay? Okay, thank you guys.